karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Ngano? Wa ka ba dahil salig na ko? Responsable ko mo trabaho. Dili na ko bata nga angay pang ihatod ko ha. Ayaw ka bala ka? Dili ko lang ngayon. Dili sab ko gustong malate sa trabaho. Dili ko tapulan, aki. Haguan ko sa insakto ang imong kisweldo din ako. Dili na mo ipuntaw, Laura. Og unsa man daay, aki? Ang gusto ko, nga pirmitang magkuyog, Laura. Wa ko ilimod nimo, ang dugay ko nagibati diha nimo. Ug nanikamot kong maduol ko sa imong kasing-kasing. Sa una ko pa ikaw gipasabot. Nga wanay laing nahimutang sa kong kasing-kasing kung dili si James lang. Ah, buweseta si James! James! Wa ko'y laing nadunggan kana lang yung ngana! Buwet! Okay. Laura, unsa may akong buhaton aron mahigugma ka nako? Ha? Excuse me. Laura! Buwet! Huwag yun siya mohonong sa pagsigit sa amok na ako. Nagsige lang kihapon siya sa pagpadayag sa iyang kuma. Nga unta na ibaw naman siya nga wa siya luna sa kong kasing-kasing. Kaayo ba yung ibalin ng trabaho eh? Kapan-asa man ko makakita ang trabaho. Nga bisan og dili mo tupong sa sweldo nga gihatag ni akikan ako. Wa pa ko makatigom. Tako pa kay kog mga problema. Oh, ang akong cellphone. Si Aki nasab. Hello? Ako yato ni mo niya. Bye. Sige na lang. Ay, Dong Jeff, niya ka pa di ay sa eskwelahan sa bata. Wa ka di ay mo biya din he. Wa nang. Wa gyud ka mo pauli sa inyo. Wa nang. Wa di ay kay trabaho. Wa ko'y trabaho. Oo niya ug wa kay trabaho. Unsa man di ay imong igasto. Okay, may kuan. May negosyo ko. Aw, mao ba? O maayo noon. Gaunsa pa bang ka din sa eskwelahan ni Dong Francil Dong? Unsa noy? Unsa lagi to noy? Ay, sige manoy diha. Balik-balik kon ra ba? Unsa lagi? Ada. Iasam ni Mag-uy. Tanar to. Musokol man ni Banyaga. Ginoo! Tanawa, musokol ay. Musokol. Ako gahi ko go. Ha? Imo homog day. Beswaya na tog sungag be. Ayay! Ay, di ay. Nga, gahi lagi ko gag-o. Ako gahi ko go. Imo, Ricky, homog sa. Ayay! Aray. Tukol noon. Dok. Nindota. Humog ka, Doklon, aning bata. Ha, gahi man sa lagi kag Pariya sa tag dong. Ngano nungunta na paman ka? Ay ko ginawa ka magkadungog pag-ingon ako nga dili molto ako nakitaan tawag yun. Ang asa lagi adto. Ay, sinaunsa man yung bata. Katong giingon kong gimolto kong Dong James. Dili da ito molto. Ayun na lang po. Ablagin yung cake. Hala! Babay! Hala, babay. Katong babaeng ni kalitlag. Kausap ang kamot. Hubag kay kamot. Murag kumpet. Oy, imo na siyang nakita ni ke. Kita na ko niya. Katong awagan ni kakakita ni ke. Ha? Karon pa magkitaan niyo. Nakaanhin na lagi na siya din eh. Katong nakuyapan ko. Karon pa ko na kaanhi din eh. Da. O karon pa sab ko na kakita ninyo. Sus. Doon na lang unta ko ipangutana. Na, may biya ni mong halahon. Hala! O sa, pangutan na lang. Ni anhi pa din ni si Jeff? Nakakita pa ka mo ni Jeff? Jeff! Alay, gadong ano rin. Tang duwa. Muram si kagwasay mo sa batsabat man ka. Ako'y wasay, oy. Kinsa man na siya?
Wam ko kailan eh. Kining ni asa akong cellphone. Tanawang picture. Eh. Oy. Hala! Hala! Goy lagi nang imong gipakitang picture nga naa diya sa cellphone. Hala, hala! Tuod. Lain niya picture ako na pislitan. Hala! Day, okay kag kabainti ko mo hala, day. Gibinuangan ko ni mo, day. Gabinuang man kay, kailangan lang sa mong trabaho, day. Wa may kailangan, dali, Ricky, oy. Dali, Ricky. Maglawag tas baboy do. Kung may uway kaon ang mga baboy, wa sa te kaon, wa sa te mga kaon. Dali. Nay, Kadiyot una. Dira ang picture, oh. Wa naman maminaw. Wa tingali mo ani din ni si Jeff. Kaya wa man siya manumpaling sa rin niingon ko ni ani ba din ni si Jeff. Pagitaon ko pa siya dining dapita. Tito Jeff, mao din imong bahay? Oh, Francel. Ay nga nung gusto man kang mo ani din ni sa bahay ni Tito Jeff ni mo Francel. Pasag nila gudang. Ganahan man ang bata. Yung bahay, oh. Ay, maayo gani kay sayo mong gibuhian ron sa inyong school. Og doon na pa'y panahon sa pag-anhi din he. Nga nung gusto man kaayo kang mo anhi din ni oy. Dong, silingan naman di ay tano. Di man di ay kayo layo ning imong bahay sa among apartment. Gusto ko magkakita siyang gipuy-an. Kaya gusto mo kong mahibaw kung doon na ba siya pamilya? Hala, o na unsa man taon ka dong oy. Nanguryoso man ka. Wa ko'y pamilya, Francel. Wa kay asawa? Ala, Dong Francel, ayaw pangutaan na og sama ana, Dong. Wa ko'y asawa. Anak tito? Wa sab ko'y anak. Uyab, Hoy, naunsa ka ba? Oy, kadaga na ba ang pangutan na aha, oy? Doon na. uy. Doon na kon. Sugton ko ni mami mo, Laura. Dong Jeff, ihatod na lang mi Dong kay aron makaluto ko sa panihapon sa bahay, Dong. Sa'yo pa madon, naitirang. Ay may nagsayohon. Ikaw pa, ayaw pagpatakag sulti, Dong Francel. Ayaw pang nilabot sa kinabuhi sa laing tao. Nagtirang. Arin na lang pagluto. Ay, Tabangan itong luto, aron mulay dadon sa apartment. unsa? Sige. Aram magsahot ang pangaon si mami. Parehasa mo sa una ni mami ba? Sige na, naitirang. Sige na dayon. Sige na, nagtirang. Ato lang sa kusina. Tuwa dito sa ref ang tanang lutuonon. Ay, ni ara tuod sa ref ang mga lutuonon, oh. Mga prasa di ay ni tawhana di ay. Naunsa man sa Dong Francel, oy. Gisukit-sukit man si Dong Jeff. Ako lang ni action og kauwaw da. Ay, magdali kog loto, be. Dagano na kog loto kay mao may ingon niya. Lami ang sukulits, ay. Hinay lang, Francel, kay matukaan ka. Niya, giandamat kag tubig sa lamisa. Naimot ko sa bata. Ingon sa gusto kong kaksyon ang bata. Francel, anak. Tito Jeff, gigakos lagi ko nimo. Pagkanindot patiyon ko may anak ko, gasama ni mo. Pwede naman nga, mahimo ko nimong anak, tito. Mayo unta. Okay naman ni mo kung manguyab ko si mong mami Laura. Ha? Okay ra, Tito Jeff. Buutan man ka. Anya, ganahan mo sab ko nimo nga. Mahimo na kong daddy. Kay, mura lagwa mamatay akong daddy James. Kay pares mamugnaong. Panguyabi si Mami Laura, Tito Jeff. Aron, magdaddy na ko nimo. Dili ka masuko si mami ni mo, Laura. Parehas man mo sa akong daddy. Buutan, Chad. Sige na, panguyabi si Mami na ko. Doon na rabay lalaki nga. Muadto dito sa apartment. Salamat kay hapit na kumu-out. Ihatag ko na ni mga papilis dito sa sekretary. Aron siya na mahibaw mo in ko din sa computer. Magdali ko. Di na lang ko mag-elevator. Oops! Sorry kay mama. Ayaw na, minito na ko mga papel ng hawak, ma'am. Niya, ma'am, oh. Salamat ha. Ikaw mo rin akong nabanggaan, ma'am.
Ako rin si Romeo. Oh, gitunon niya yung kamot. Ako si Laura. Nganong gigunitan mo ang kamot sa akong pangasangunon? Ah, Lami ka pa kayo pahiyom! ay! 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 Ake! Kulatahon, tikap! Gusto na, Ake! Gusto na! Gikulata mo ang lalaki nga way sa ni mo. Bunog kayo siya. O gidhasi sa ospital. Unsa ba'y nahitabo ni mo? Nganong nangulata ka man? Tungod kay nagsilos ko! Nagsilos ko, Laura! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!